nga kinugos nilang Kuya Gulyan. Ay, si Marian Rose. Si Inday Miriam Rose, kumusta man? Napagsikap. Napagsikap. Itukmod ko si Iki. Kumusta man imong tilapia pan dito, ha? Gikawat na. Gikawat na. Kapupupang pangagi. Di ba kususupo? Apay tubig. Papanay tubig. Tubig. Oh, kumusta niya ang mga nagbuhat sa tilapia pan di... Ikat ka na Kuya Gulyan. Ang tuyot ang ato Kuya Gulyan. Oo, ato niya ta dito. Sigang Support ang tilapia kang dito. tatay Binong na, no? Tino. Tino, tatay Tino o si nanay Agring. Lagreng. O, tatay Tino o nanay Lagreng. Kumusta ka diha? Kamunta na diha. Tagatapap nga silingan ni Dodong Naldo. Basta si Paritiban. Paritiba. Oy, si Paritiban niya. Kumusta ka diha, Paritiban? Kumusta mo mga silihan o gluyaan diha? Ha? Si Dumrupin de 8 sukip. Ano man? Kumusta ang simple nagpaminaw sa Dumrupin Jujit? Di ay ba? Kumusta ka diha, Brad Ruben Sukib? Sa tanan ni mo mga silingan dito, Dodong Naldo. Ha? Sa tanan mga namaligya diha, glami kayo nga sweet corn. Gusto labi ang sweet corn di sunahan sa inyo tap-tap, Dodong Naldo, no? Tamis kayo. Maunit sweet corn nga tamis kayo. Ano dito pa dito? Abot na partarat na. Ay, sa tanan, yung mga kaigsunan, kumusta ka mong tanan? Naka-i-grade, Dodong Naldo? Yakop ni Sayas pagkalsulis kandulawan. Kuya Guliat ay. Nga si Ruina. Para ba ni Ruina? Ruina, sa Biron? Dili, Ruina Rio. Ay, lagi yung nagwapa kay Noyo ito si De Jackis. Tino, Master Good na. Papa ka si Ruina. Ay, ba? Gwapa kayo? Oo. Manjus ka iki, pakada. Romeo Labado. O si Nisa Rio. Ayan ang mama ni Ruina, si Nisa. Di Sige, ba? kabaluna sa si Ronnie Amancia o si Bilio Bacarso. Pilyo! Sayas Pilyo, pagkatitan sa una nagsuot mga. na. Uy, ato sa pangustahon, ang atong suod na kumpare si Pari Toper. Ripulyo, kumusta ka diya, Pari Toper? Toper. Yan, ang mibetar ba yung tao Yan, tos Pari ikaw, Toper. ikin. Pista sa ilaha. Pistas busay. Pistas busay, yun niya, waman taga-drama, kayon saon na naka... Basta na may drama, basta na kaon niya. Ay, kaon daghano gano. Kurti daghana, pero man naman nila, bay naman ato, mang last Sunday sa January. Gimbitar tang Pari Toper dito, nila Mariligaya, nila Adudong Lander, atong... Isoni. Ito per. Si Edwin. Isuon mo din na sila si Edwin, no? Kumusta mo din, ha, pre? O labi na yun sa ako ang suon nga kumpare po si Pari Toper, Barrete. Kadang tagiya sa Alrich and Alros Big Shop. Kumusta mo diha? Kapitan Grimar Barrete. Kumusta ka diha? Grimar Barrete. Labi na yun sa atong mga suod po nga kumpare si Pari Bini Umandak. Diha sa Babag ang atong konsilor diha. Konsilor, kumusta ka diha? Di Pari Bro Joel Bense ang ato ang manager diha. Kumusta ka diha? Oy, dami tawag. Bahala na sila diha, dog. Kanta. Kanta diha. Sa tanan ito mga igsoon, labi na yun sa mga tao ni former Kapitan John Ramos na nabuhat sa iyang Megael Foliar Fertilizer. Kumusta ka diha, Kap? Sa imong mga tao nga kanunay yun ang mamati na to diha. Labi na yun ni Brad Ramon nga lamay kay na siya. Tapak ka ng pork tapak. Mao na yung pinaka-best ni Brad Ramon. Yung barato ro kay na yung pork tapak. Kay daghan kayo niya balirag 120. Ni alagi dong naldo magdanya ko ana dili. Atong puli-puli account. Okay mga bata, mga kasama. Di na lang kita mo na nagsulti. Ano yung bagong sinuwat ni Kuya J. Badayot ang naguluhan na ini. Higanting, gibilangos, grapa. Sa tito lang. Asa, bitaon sa ibinubuhan nito. Ay, iganting garapa. Kuya, hindi mo na lang. Higanting, na prisor na bilanggo, sud sa garapa. Uy, mura genie din, no? Di na lang kita magdagang sulti. Ano yan? Sinuwat ni Kuya J. Badayot. Unang adlaw sa kong asoy kaninyo. Diyos ko! Saan sa ko daw? Pasilang bilang ko. Ni anak ko kuno ang higante sa among sitio. Nagpakita na sab. Bahala na. Di lagi ko bugawas din isa pay. Unya na kumuato sa merkado kung mubiya na ang maong higante. Kasi ang akong cellphone. Kisa baka kini nanawag. Si Dario Kitty. Hello, Dario anak. Ma, nanawag na ko si Liti. Nagpakita sa kaudi sa ato ang usak kay ganti. Asa man karon? Di ara ko sa
Bay nak, ni aman bitaw siya, may balik na sad na nagkagubot ang mga taos gawas ay. Ayaw magawas, adiharan ka. Ayaw yung magawas. Basig, matumban kasi sa higante si Bako. Oo, nak. Unya na kumugawas kun mo, biya na ng maong higante. Sige. Maurto ito yun ako. Karong Domingo pa kamuli din sa ato, ma, ha? Sige, bye. Sige nak, bye nak. Kumusta naman ka sa gawas? May biya na bang kang higante? Halatay Andoy, ang higante. Naasa sa tungod sa atong bahay. Nagbarog ka naghilang. Lagi, klaro kay nagkilak siya. Kay nagsige ba siya mamahit siya luha sa iya mga mata. Kada pakita niya, lagi na siya tungod sa atong bahay magpundo. Uy, tay mga tlok ko. Basig iyang patira ning atong bayog malagpot atay. Natuo ko gani. Ganili siya nautal nga pagkahiganti eh. Doon na lang yung tingali siya ituyo din sa atong dapit. Pundo na kita din niya. O niya na tamugawas kung mabiya na siya. Hain ba juga ang akong anak? Ismael, anak, pasaylo ako. Ibasulan ko na ang akong pagbilanggo o paglabay ni mo dinig na pita. Masaylo ako, Ismael. Kapatid, dinig yung dapitan akong ginapay ang gisundar ko sa akong anak. Kining baya. Basin usa sa nagpuyot hindi ang nakakita sa gisundan ko sa akong anak. Mayong adlaw! Mayong adlaw! Nangayo sa kitahuran. Naasa tungod sa puntahan sa atong bahay, tay. Ay, lagi pagtingog. Di ta makikatubag niya. Basig doon na siya ay masagap ang tubag niya. Iyatang ipanlambuyog na. Mayong adlaw! Di lang kita matingog ha. Di lang kita. Patay. Di ta mo tingog. Ginoo ko. Dili kasi siya masuko nga. Di ta mo tubag, tay. Basig iyang iyatakit-takit ang atong bahay. Di lang kung tayong tao na niya buhaton. Basig maapit nagkapisat. Kung iyang yatak-yatak ka kining atong bahay. Sila di lang kung tayong taon. Diyos ko. Usa naman wala gud siya, ha? Huwa naman, tay. Ay, ang mga silingan nato nanggawas na sa ilang bahay. Ay, salamat itaw. Loy kay bibiya na ni gid siya. Asa man kasi nagpuyo, tay, no? O sa mayang tuyo ini iyang pagkandis atong dapit nga magsige man na siya pakita din, he. Lete! Day! Silang Andring, ang mama ni Dario. Di ang siya, tay Andoy. Ay, oy, gitawgan kong Dario kay nabala kasi ang abasin og naakos gawas niya masugatan niya na akong higante. Ako man siya kitawgan dayon nang kay wa man gud ko'y number nimo. Nag-ilis man ka og number. Ay, kami ginidesliti ang tugkagumag-humagoy Andring. Kung muanhin ang higanti sa atong dapit. Kay anhi magina siya tungod sa among bahay magpundo. Ugi kuyawan mi kaniha, uy kay nagayo magkatahuran amo. Pero huwag yun mo, tumaga, uy. Uy, Lete, Day, dili ka nga ikaw ang tuyo sa maong higante. Basin bayag nakagusto nimo ang higante o gusto ka niyang himong asawa? Andring, Andring.
magmanitaryo kung mauna nga nagustuhan ko gikanti. Aw kining ako, istorya man lang ni. Kaya nga nung kadaan niya sa atong dapit ani manggil siya sa inyong bahay mo pundo. O gani, matod pa ninyo, nangayo pa kining katahuran. O nga sa ato pa, ang nagpuyo gud ining baya, mo iyahang gibalik-balikan. Bitaw, nakda. Bitaw. Basi nakagusto ni mo ng higanti, nak. Dili man ay kahibo nga maibgan kaniya kay puwera buyag, gwapa mapud ka. Liwat ang kaniyaning nanay mo. Di sa taong ko nang gikanti tayo. Uy, kalain. Kahadlo ka kung siyang akong mabanas, ha? Inikdog ko niya. Anya kong hilabtan. Di ka ko mapisat. Ay, bitaw sad no. Basta-basta dako gyud akong pagtuo nga naibgan ka gyud sa maong higanti delite. Busa ayaw gyud taw pakita niya kung anhi siya kay basin kun iya kang kidnapon lite na mag-unsa na malang taon ng akong anak nga si Dario. Umuani ka ni Dario. Ako siyang ingnon, uy, nga magpakasal na lang mi bisan sa huwes lang. O kuman mi makasal, mukuyo ko niya siyang kitrapahuan at tumidid tumupuyo. Mangita mi og kaabangan. Di taong ko gusto nga makidnap ko kikanti, uy, dili gyud. Mga tabi nga imong nadungog sa gawas nga ako na ibkan sa higanti. Ay, lagi, nak. Dooy, kadaghan sa mga babae ining kalibutan na ako yun ang iyang Ay, nagustuhan. kana, kay gwapa ka maguntaon, uy. Liwat ka man ni anhing nanay mo. Katagos nanay mo sa daga, ulit tao pari ay pastilan. Daghan, kaya may nanguyab niya, uy. Pero ako iyang isugot kay, gwapom sa kupira buyag. Gwapo ba uri, uy? Kasiga mo lang mata ni Mutay. Napay ilong ni mo nga perting pislata. Uy. Mas gwapo pa si Dario ni Mutay. Badya, kabati sa di mong pagkaanak ka, uy. Ako sige kung daig ni mong gwapa ka, niya ikaw imo kong sawayon. Basta na rin magkapahiubos ka masan, uy. Kanya ka na, uy. Uy, asa ka, uy? Balik sa diretay, uy! Ato ko silang poder, uy. Inubok to ba? Ayaw kumpiyansa, ha? Basig kalit mo tungang higanti o kidnapon ka. Ilong! Anong kidapong ko taon ko? Saman! Magpinsing ni? Bakit? Kahit ang ika-istorya, oy. Inawain ang ganda ko. Nakaka. Pamawa aning tatay, uy. Hinod kayo sugsugod, kinali kayo masuko. Pero si Dario, kinahanglan nga makasal na yun, uy. Aron makabiya na ko din sa among dapit. Aron dili may magkakita sa maong hikante nga naibog na ako. Kumusta na karoon akong uyab? Bising ka nung namin nga mag-video call, pero gimingaw ko niya. Gusto ko na siyang magakusog hugot yung kayo. Ay, doon naraman ko siya importante nga isultin ako. Inikita na mo ron sa among sityo. Doon lang ko sa amo. Taxi driver! Lugar lang ba eh? Lugar lang sa iskina! Okay. Salamat. Dara complete ba eh? Kalit-kalit lang ha kay manaog na ko. Excited na kayo nga. Makita na ko akong uyab. Gusto na kong mugakus o hugot kay niliti. Kamingaw na bagin ako ni mo na yun. Dong, luag gisat ang pagkakos ni mo. Kaya magbisat-bisat na ginhawa na, uy. Ningaw sa ko ni mo, Dong. Eh ako pa din niyo, no? Nala,
Magpakasal na lang mo. Mao gid na mong istoryahan ron tay. Yaw sa mandong Dario. Nakauli ka na sa inyo? Ah? Wa pa na yan, Rio, eh. Milaos lang ko din sa inyo, kay gimingaw kong liti. Bueno dong, ano ta ka istoryahan sa giingon ko nimo nga importante nga pakigsultihan ko nimo. Ug mo tong giingon ni tatay, ang bahin sa atong kasal, ang gusto kong istoryahan ta. Ikaw, sige, magpakasal ka. Okay naman ka nimo nga, sa huwis lang muna ta. Oo dong uy. Bahala og sa huwes lang ta, magpakasal. Ang importante nga makasal dayon ta aron makabiya na din ta dito sa atong sityo. Adto na ko uban nimo. Ha? Adto ta si mong gitrabahoan mo istar. Oh, sige. Ipalayo na si Liti din sa atong dapit dong Dario. Kay si Liti, ha? Siya ang tuyo sa higante nga kanunay magpakita din sa atong dapit. Doon kay si Liti, naidgan sa higante. Ako gusto niya ang higante, Dario. Usa? Si Liti? Naibgan sa higante? Siya ang tuyo sa higante nga kanunay magpakita din sa atong dapit. Doon kay si Liti, naidgan sa higante. Ako gusto niya ang higante, Dario. Usa? Si Liti? Naibgan sa higante? Kuan kining Ako ay sulti na lang ko sinuod dito. Kaya nga maunay gituhuan lakip na ni mama ni mo Andring. Dili kay kami lang si Andring ang nagduda. Lakip na ang tanan yung mga tao din sa atong dapit. Sa latod, ang tanan ko din sa ato, nagtuo nga kinisliti, ngo'y tuyo ng higante. Naibog niya ang higante. Ha? Nayabag siya? Sa kanagka sa mga babae? Ang ako pang uyab mo yung nagustuhan? Ay kanatol kay gwapa maguding akong anak pero buyag taon. Liwat na ni siya ni anhing nanay niya. Namong duhagot kay gwapo masad ko. tatay sad uy. O nga no, sa naman sad, supak sad ka. Nawan sa kanako. Tempar ko na. Nganong, ingon anak man yung pagduda ha, Leandre? Nganong nakasulti mo anak? Nga si Liti? Nagustuhan si higante, ha? Ngano? Ingon lagi ana ang gituhuan na mo dong. Nga siya gyud ang tuyo sa maong gigante. Mao. Kay nganong kadaanhin niya sa atong dapit, anha magisya magpundo tungod sa among bahay. Bitaw, mo sa gini pagtuon ako. Basta magpakasal na lang tadong. Ugat ako nga to sa imong gitrabahoan. Di sa higante ka, eh. Mantag, muanhin na siya mga matol nga ni ako. Kaya makigharo ko istorya niya. Di ko masugot, eh. Nga, iya kang ilugon din ako, Liti. Ayaw na lang pakikistorya niya dong. Uy, basi makasulti ka. Ug masuko pa noon siya. Nya, iya kang tudson. Patay ka. Nga, mausad. Kuya, tudson ka si gigante dong Dario. Lungsod yun na tinain ni mo. Ngalog yun, oy, nga masuko man siya, oy. Nga igo raman maging istorya og bugnaw sa Dario. Di sa tingalin ay tabong surang-surangon og istorya nga bati ni Dario Higante, oy. Nahibaw naman si Dario nga wasay nag-anan kung makigtroke siya ng higante. Maula. Hindi ko maging away niya, eh. Igor akong bangyo niya. Nga di niya padayo ng iyang kaibog ni Liti. Kay, may uyab na si Liti nga mawa ko. Pero, kung porsigido ganyan nga, kuhaon si Liti, kung dadang sa lapit kung asa siya magpuyo, bahala ng higante siya. Maging away ko niya. Basta, dili lang niya madala si Liti. Makuha niya kung patay na ko. Dario.
Recorded by David Clark. Gibasudan ko na ang gibuhat ko sa atong anak dunia. Gibasudan ko na ang tanan. Uwahi na ang tanan mong pagbasol, Manolo. Daan ko na ikaw nga giingnan. Kaway gusto ang atong anak sa lalaki nga imong gibuya kaniya. Mao nga wa kini mo tunga sa simbahan sa adlaw sa ilang kasal. Karon, naminyo na sa laing babae ang lalaki nga kung ibuya kaniya. Gusto ko nga mubalik si Ismael kanato. Apan asa. Asa naman ka ang gibinangguan ko kaniya. Nga akong ginabay ditong napita. Kinahanglan nga mabalik kayo nato si Ismer Manolo. Gimingaw na kahayo ko sa atong anak. Bisag yun sa kong paggamit ang akong kahon. Dili ko na yun makita pa ang gamay nga butang nga gibilangguan ko sa atong anak nga akong ginabay. Basta, kay dito yun butong pa ang maong putang. Dihang gilapay ko kini. Dito na yun dunya. Musa, mubalik yun ko ditong dapita. Mubalik ko dito hangtod nga makita ko ang gamay nga butang nga gibilangguan ko sa atong anak. Ibalik kayo ng atong anak Manolo. Kay kung dili, biyaan ko ikaw sa hingpit. Magpakamatay ko. Ayaw to niya. Ayaw ka nagbuhatan. Ayaw. Kung dili ka gustong mahitabo ka na, ibalik kayo ng atong anak. Ibalik si Esmer. Oo, to niya. Isaan ko na. Ibalik ko ang atong anak. Dili ko muhunong hangtod nga mabalik si Esmer. Isaan ko ka na kanimo to niya. Mau ba, Bedario? Ikaw yung tiumat? Oo, bay. Amasin ko nga, ug mga adlaw, magpakita og balik ang higanti. Gusto ko makigsulti niya, bay. Kung ako pa ikaw, no? Kung pananglit, alag sa ko, Oo. Istorya niya ako pa. Pananglit ba? Kung silite yun ang tuyo sa gante, unya, gusto niya kining ako haon. Ay, napangita pa ang langas pa eh. Kay, okay na gano'n na kung mag-iaway ka niya. Ba? Nasayop ka. Doon ako ikasugakod Hmm? sa pagpakigharong kaniya. Kung magkinaunsa man gani. Ha? Sabot yung pasabot pa eh. Nga masukol ka yun. O giganti. Kasi magkinaon sa ba? Ha? Sukol ka away niya? Kundi gina ko si madaghang yo. Basta lagi. Basta dili si madaghang yo. Wa na ko lang mahimo. Gawa sa pagpakigharong niya. Sukyan ako sa away, bay. Pedar yung aksyon tayo kabalakan mo eh. Ilang taong sukol niya ba? Uy, isang taong ko eh. Nagagagmay taong kayo ito eh. Martagol migas ka magkiharong nila. Pwede kayo nga. Puliton ta. Nya. Juan, pisliton. Ibuta siya pad. Pislaton ta. Taluyar po. Doon ako ikasugakod, bay. Tungod kay doon ako talagsaon ka na huptan karon nga kusog. Ha? Bueno, hunong sa inom. Manggawatan din sa inyo, ta. Ato ta si gawas. May ipakita ko niyo, bay. Ha? Tara na yun, tara, bili ko eh. Balik rin natin eh. Ay, dagan pa man ang ato yung nun. Tara na yun, bay.
Tuwa si Darius sa iyang amigo nga si Ricoy. Day. Igo ra ko do siya nga makikinom og gamay siyang amigo. Sige lang. Doon ako siya apason, uy. Tagsarabay na siya makalingaw-lingaw uban sa iyang amigo. Ayaw na lang to siya adto aday. Ari na lang ta diris bay. Atong istoryahan tong higante nga naipog nimo. Unsa man, awa ka mabala ka sa sunod niyang pag-aanhis atong dapit. Ako nung nang nagtuo ko nga buutan ginang maong higanti. Ug dili na siya puguso sa iyang gugma diri nako. Kay kung puguso pa siya, iya na lang unta kong gipugos og daw. Pero wa man. Usa pa, pulos na mga pagduda ang ato nga ang higanti nakagusto nako. Noon, pulos man pagduda ning ato ba, pero halos tanan namang gudinhis atong dapit ang nagduda nga ikaw gid ang tuyo sa maong higante. Kay adto magyud ni magpundo tungod sa inyong bay kung muanhin na siya. Sa sulod niyang anhinang, nagplano ko nga makikatubang ko sa maong higanti. Pangutan-on ko siya kung unsa gid iyang tuyo dinis ato. Kung musulti siya nga ako iyang tuyo, magpakiluoy ko niya nga. Dili niya ipadayo ng iyang gusto kay di ko musukot niya. Dili cute ng andring. Karon, yan na. Diyan na ta. Tungod din dako kayong punukan sa kasya. Mayo kay way tao din eh. Sa bato na ito din puno sa kasya, bay Dario. Tumbahon ko ni. Very good. Sa! Pasyo ni bay, Oo. Bigyan ni, bay. Dito ka dito, bay. Pick up ako si mga agtang, bay. Hikap ko, bay. Kailan na tay? Ulo ko niya. Ang bibilang kong gilantan ka, bay. Yan, nagsilmuhan ka. O, patakal ka tabi. Wa ko magtiaw bay. Kaya na kong tumbahon ang dako kayong punukan sa kasya. Di Kapitan Bintong. Ako, bay, bisag kapila pa ka musulti na ko, nga matumba na ni mo. Kaya di ko mo to. Gawas lang kung pakiton ko ni mo. Makakita di karon. Be, sibog. Ha? Sibog ka bay, sibog. Okay, sibuk ko. Ya. Ya, nagadistansya na ko sa dakong punuan. Sige na, bay. Pakita ko kay mong tumbahon ang dakong punuan sa kasya. Okay. Karon. Niya. Kapagin tayo. Yung unit na rin dakong punuan sa kasya. Kita mikat na ganito. Karon. Niya. Tumbahon ko ni. Niya. Ang punuan sa kasya. Nukuyo. No. Bababay! Napatumban mo ang dakong punuan sa kasya, bay Dario! Very koy. Taod-taod na nanghuptal ko kining maong talag sa akong kusog. Apan walang na ko ni gamita. Kay dili normal kining naangkon kong kusog. Apan bay, kung dili kami magkasinabot sa mong higanti, nga naibog sa akong uyab, suklan ko sa kaway. Magtakos mi! Kusog! Bato kusog! Bay Dario! Taod-taod na nanghuptal ko kining maong talag sa akong kusog. Apan walang na ko ni gamita. Kay dili normal kining naangkon kong kusog. Apan bay, kung dili kami magkasinabot sa mong higanti, nga naibog sa akong uyab, suklan ko sa kaway. Magtakos mi! Kusog! Bato kusog! Bay Dario! Apan bay, nasayod ko. Nga bisan ni anak ko ning maong talag sa akong kusog. Malupig yapon ko niya. Pero, bahala nagmamatay ko. Basta hindi ko masugot. Nga mailog niya gikan na ko siliti. Kining Bay Dario, mangutana lang ko rin ba, ha? Kuan, diin ka magikan ng mga kusupay. Ha? Kisap naghatag mo na, bay. Demonyo ba naghatag mo na, bay? Ha? Sakop pa na karoon sa demonyo, Bay Dario? Ha? Dili ko sakop sa demonyo, bay. Ganyan ang awa. Tawan niya kong liog, oh. Di ba nga, nagkwintas ko nga ang pindan. Mao si Yesu Cristo nga, nagdupa sa krus. Ang awa. Dito da. Di ko sakop demonyo, eh. Diyos nun ko. Busa ka na.
Danasin niyo. Mamalik ka, Berikoy. Kung kundo na yung utana ba kung kinsay nagpatumba ng punuan sa kasya ni Kapitan Bintong, hangyo lang ko ha. Ay, saba ha. Hindi ko gusto nga makontrobersyal kining na angkon kong kusog. Bay, iwaso na nato ning usa ka botilya. Siguro tini, ulit ako. Medyo hubog na gamay na. Mahuway ta. Bay, karon nga medyo hubog ka na bay ba? Ako pahubog ko na ako pero okay na ko kaya ba? Sige na bay. Sulti ko kung kinsi naghatag mo sa talagsaon mo kusog. Sige na bay. Ikasubo ko bay. Nga sa pagkakaroon, dili ko pa ikasulti kang bisan kinsa ang bahay nining nahuptan kong kusog. Lakit gani akong inahan. Si Mama Andring. Huwag di masayo din eh. Mao ba babay na niyo? Oh, bay. Usa mo na ko. Hangyo ko ni mo ha. Ayaw ni isulti sa uban. Ikaw rin akong gisultihan ini, bay Rikoy. Pete, sa libo-kalibo nga una bay, huwag ko mo daw na tinuod akong saksiyan ganiya. Huwag ko mo daw bay na niyo. Sa akasya dito sa luyo sa bahay sa kapitan na tumba. O nahibong lagi ang tanan kung gano'n natumba nga wa may linog. Tay Andoy, dili ka hangang higanti nga naipog dako may nagtumpa sa dakong punuan sa akasya. Maayo kay nakiskot ka dayo sa mga higanti. Maudyod na gituhuan sa tanan ngang higanti nga naibog ni mo mo'y mitumba sa akasya. Pero, anong iya man sad nang gibuhat tay, ha? Umisa niya ang kapitan. Niya tumbaho na niya ang akasya ni kapitan. Ay, maul lagi na niya. Ug ikaw ra ba, gisikutan ka nila. Ug patuon ka kuno sa kapitan kay makikistorya siya nimo. Ako? Patuon ko sa kapitan? Uy, ano mang kahatay? Anong gipatawag mong kunin mo din sa barangay hall, Kap? Bitaw ka pa. Usabay tuyo mo sa akong anak, ha? Ipatawag ko ikaw, Liti. Aron manubag ka sa nga imong nahimo. Ha? Ako dunay sa nga nahimo, Kapintong? Unsa man ko sa akong nahimo, Kapitan? Oy. Klaruhan ang imo ka pa. Kabutan aning akong anak. Inya, pasangin lang imong nakahimog sa... Unsa man ko na nahimog sa akong anak, be? Bitaw Ha? ko, unsay nahimo kong sa, Kap, ha? Mangutana ka kung sa nahimo mong sa, Liti. Pwes, sultihan ta ka sa nga imong nahimo. Ang imong sa mao ang pagkatumba sa dako kong punuan sa kasya sa luyo sa akong bahay. Uy, O gano ako may nahimong sadaan pagkatumpa sa dakong akasya, Kap, ha? Ngano? tumaga na yung pangutana sa akong anak, Kap. Ngano siya may nahimong sadaan nga natumba ang punuan sa imong akasya, ha? Tungod kay ang mitumba sa punuan sa kong akasya, mao ang higante nga naibog ka ni mo, Liti. Unsa? Kalahap prasada na istorya, ha, Kap, oy. Ang naibog kang Liti nga higante ang mitumba, uya si Liti ang sadaan. Siya ang sadanan, Doy.
Uy. Kay kung wapa si Liti magpuyo, dinhi sa atong dapit. Dili mahitabo nga magpakita kanunay ang maong higante dinhi. Kung ako may sad-an, Kapitan, hala sige, ipapriso ko, Kap. Ipapriso ko. Ay, kalma lang. Ay, wa man siya kumuingong mapriso ka ng hitabua. Gusto lang kuliti nga kung mubalik o pakita ang higante dinhi sa atong dapit. At tubanga siya. O hangyua nga dili maghimo og kadaok dinhi sa atong dapit. Kay kini hitabua karon, unang higayon kini, ha? Unang higayon kini, nga naghimo siya og binuang. O kana kay nagsugod na sa himog binuang, masundan pagyud kini. Kay nasundan naman niya paghimog binuang. Kapitan, mahadlo ko makikatubang sa higanti. Basig iya kong kidnapon o gadon sa ilang Pinoyanan. Busa kay ikaw man ang kapitan din sa atong baryo. Ikatubang niya. O ikaw ang hangyo niya nga dili maghimo og binuang. Kung mahimo hangyo siya nga di na lang mapakita pa din ni. Nasamot. Mahadlok po ko'y. Hadlok kay kong makikatubang ang uban diyang mag-away. Asag yung mga pulis atong lungsod. Di makikatubang ng higante. Ikaw oy. Ikaw lang yun ang makabadlong sa mga higante, Liti. Kay ikaw ang hinungdan nga nagpakita siya. Tinhindapita kinaibog sa nimo. Busa maluoy ka, hagyoon ko ikaw. Ikaw ang atubang kaniya. Ikaw, Liti. Mao ba? Manring? Gipatawag si Liti sa kapitan. Kay siya ang gitumbok nga sadan sa pagkatumba sa punuan sa kasya. Ay, lagi anak. Mo na isulti ni Andoy nako. Ang higante ko no ang may tumbas akasya. Pero, nga si Liti ang rason nga kanunay mapakita ang higante din ay siya gyapon ko noong matumbok nga sadan. Kay kunwa pa din magpuyo si Liti. Dili magpakita din sa ato ang maong higante. Ay, kaluoy sa sukong uyab eh. Siya inon na pasanginlan. Pero, sayop gyapon siya. Nga ang higante may pasanginlan, nga may mitumbas mong kahoy. Kaya nga naman ko nabi. Nakakita bagid sila sa personal, nga higante gyud mitumbas punuan sa kasya, ha? Ay wa lagi, pero klaro na lang nga ang higante gyud ang mitumbas akasya. Kay doon na mag-isama na itong taong makayano-yano tumbas maong punuan. Nga pwede magdako atong akasya, ha? Sagdi lang. Makikita niya ko sa kapitan. Sultihan ko siya. Nga, waysa si Liti. Ug labaw na nga, dili ang higante may mitumba sa kasya. Ha? Kung dili man ang higante, kinsa pa man di ay lain, ha, Daria? Dili lagi ang higante ang mitumba, ma. Laing tao. Ug nakaila ko sa mga tao nga may mitumba sa mga punukan. Ano siya ko eh? At doon ako Liti. Basta nakaila ko. O, sa kinsa pa man lagi ay lang gitumba ato, ha? Kinsa? Ako, ma! Ako yung mitumba. Ano siya ko eh? Amaw, linganak ka. Siya kung nimitumbas akasya. Ay, pastilan. Anong ka na pamanglite ang iyahang nauyab, oy? Nga dunay na ibong higante. Ako pa'y Dario, buwagan na lang nako ng liti, oy. Aron di na siya maapil problema ang babayana. Mao ba, Pidario? Si Liti ang usa sa gipasok sa kapitan nga natumba ang dako yung puluas sa akasya. Oo, bay. Ang higante mo ko ilang kipasangilan nga mo'y mitumba sa mong kahoy. Ug iyang gidamay sa Liti nga usa sa hinungdan. Nga, saan ba? Imo lang silang sultihan nga ikaw ang mitumba sa mga kahoy. Ha, Pidario? Bay, magkagubot gali sila tungod ng pagkatumbas mo nga kasya. Mutugan na niya ko sinuod.
nga ako'y mitumba sa mong kahoy. Bayri ko'y. Sige, oy. Sa ilol sa ta. Muato na ko sa liti. Makikita ko sa kong uyab. Bayri ko'y. Unsa? Dili ang higante ang mitumba sa maong akasya, Dario. Ori, Andre. Dili ang higanti. O dili ang iganti, kinsa man di ay dong Dario, ha? Musulti ko niyo, Deliti. Noy, Andre. Kapanhangyo ko lang. Nga dili ninyo ni isaba sa uban. Kay dili kini makaayo. Para niya, kung masairan man nga, may kusog siya nga dili ordinaryo. Uy, kinsa man lagi ang mitumba sa maong akasya, ha? Kinsa dong Dario, uy, kinsa man di ay. Ako, Oh, ako ang mitumbas na kung punuan sa kasya. Di Kapitan Bintong. ha? Ikaw, Dario? Ikaw ang mitumbas sa maong akasya dong. Apan po sa nimos pagtumba, ha? Giyon sa man nimo dong Dario. Tungod kay nakaangkon ako og grabing kusog. Human ko makahabat og usa ka grapa. Nga ako nakitaan dito sa tungod sa inyong bahay. Ako! Ako'y makigatubag sa igante. Nga naibog ni Mulite. Tungod kay nakaangkon ako og grabing kusog. Human ko makahabat og usa ka grapa. Nga ako nakitaan dito sa tungod sa inyong bahay. Ako! Ako'y makigatubag sa igante. Nga naibog ni Mulite. Ayaw dong Dario. Dili ko musugot ka, mamatay ka. Bitaw dong, Dario, dong. Dong, ay lang, dong, oy. Ay, wawa kay naganan, dong niya. Di man ko makikaway niya ba, Deliti? No, Andre? Igol ako mahangyo niya. Magpakiluoy ko niya. Nga di ka niya sa bukon. May uyab na ka mga maawa ko. Niya, lagi kundi mo sugot ang higante sa imong gusto. Unya, iya kang tudson, be. Sao naman lang. Panalipdan ko akong kagalingon. Kutob sa akong mahimo. Kung magbuhat sa timayon ako, musukol ko. Oh, bueno, sige. Desidido ka na makikatubag niya. Sige, ubaran ko ikaw, Dario. O kung iya magani kang patyon, magpaapil kong papatay niya. Sige ta na, Dario. Hindi, mububan ko. Pero di lang ko magpapaapil o patay, ha? Sige, tara. Mububan ko din yung makikatubang sa maong higante. Didig napita yun na akong tumakita. Gamitupad niya ako atong kinabay. Asa na baga katumputan nga gibilangguan ko sa akong anak. Ismer, pasaylong ako sa akong ihimo. Gibasulan ko na ang tanan. Nara siya ni Andre. Deliti. Nagpungko. Tungkol sa inyong bahay. Oo, nga nganong miumot pamanta din sa soda rin. Makikatubang ka magkasigante. Sige, dayon. Gayom lang hambog ni mo, eh. Hilugya, tay. Uy, unsa man, gusto ka mamatay si Dario, tay? Ay, di man. Miingon magul siya nga iyang atubangon. Iya ni abang maragita din, eh. Miumot pamanta. Ako ang gitutukan pag-ayo. Tanawan ko ninyo. Mura man siya naghilak. Mau ba? Bikuno, be. Laruhon ko ganing tanaw, be. Uy, hala. Tuod na. Naghilak mo na siya.
Ay, hala. Huwag mo makabantay siyang itsura. Kay nga naman yung itsura tayo, ha? Mura man nagtikuang na nga higante. Ha? Tikuwang? Abi ko na akong paruhan, be. Sana? Hala. Tikuwang tuod siya. Biklo. Oh, hala. Tuod na. Usan man sa ka idaran nga pagkahiganti. Pagkapalikiro sa ning higanti ihaw eh. Tiguwang nga niya. Naibog magbatanon nga sama ni Muliti. Sige, tara mo. Bahala na ni. Mauna ko ha. Sundal mo na ko. Dario! Oh, Manring? Oh. Niya ka? Nialagi ka ng entering. May gani kay, huwag ka makita sa higanti. Ay, diha na ko agi sa putahan sa inyong kusina, oy. Yan, higyod ko aron pugan ka, Dario, nga makig-atubang ni anang higante. Amo na siya gipugan ni Tatay Andoy. Puguso magid ka siya makikatubang sa higanti nang. Amo na lang siya giubanan. Ma, igor ako makikisulya niya. Aron sa paghangyo niya. Nga dili niya ilugon si Litigi ka na ko. Nahala, sige, muuban na lang po ko ninyo. Kitang tanan ang makikatubang sa maong higante. Gusto unta ko kamangutana sa mga tao nga kalibutan. Kung may nakita ba sila dinig dapita nga usa ka gamay nga butang nga gipinagkuhan ko sa akong anak. Ang panuhay mipadoon ako. Silang tanan lulagan o nalago. Kahadlok sila nako. Mayong adlaw ni mo diha, higanti. Oh. Ay, salamat. Kinunay mi sangpit ubi pa doon ako. Upat sila kabuong. Mayong adlaw ni mo, higanti. Mayong adlaw sa diyong tanan. Diha lang mo ha. Oh, Ayaw lang kayo mo pagpadul ako. Kay giuburam ako. Pasig inig-action ako, mahurot mo kalagpot. nangaas kibis pagdool ni mo, higanti. Aron lang iyon ka. Nga intawon. Maluoy ka. Ayaw iluga si Litigi ka na ko. Mahal ko kayo siya. Usay ilugon. Wa ko magkasamot sa imong kipanulti. Higanti! Naibaw ko nga naibog ka na ako. Mao nga ani ka gyud magpundot tungod sa among bahay kung magpakita ka. Maluoy ka, itakli na lang sa lain ang imong gugma. Itaangay sa usag-usa. Gamay kay ko, samtang ikaw usa ka higanti. Kung ako'y imong maasawa, mapisat ko kung magduog ta. Busa, pati ang imong gugma dire na ako. Pati ah! Usa? Maluoy ka, higanti. Pati ang gugma mo na ako, kaya wako'y gusto ni mo bisan gamay. Uy, day. Wa taon ko mahibog. Ah, Gano ko taon na mahibog magkunimo. Nga gagamit tuloy mo. Kung wa kay gusto na ko, mas labaw pa ko nga way gusto nimo. Kung dili ikaw ang akong buyo sa akong pagkanunay mundo, hindi tungol sa lumay. Ay, hala. ha? Nasayop neta sa itong gituhuan. Wala siya maibog ni Munak. Ay, nasayop di ay tas atong pagtuo. Tinuod ka, higanti. Wala ka maibog sa kunguyab. Waoy! Panunsun ka na Kung mao pasaylo ami, ganti, pasaylo ami. Kung mao di ay, unsa di mo gisigyan og balik dinis among dapit, ha? Namihilak siya. Nga nung nihilak magkahigante. Bitaw, oy, ikaw ra mahigante nga muhilak. Tula ko'y gipangita na gamay na butang nga akong isudlan sa akong anak. Muto na katuig kapin nga akong siyang ibilango sa maong butang. Unsa? O nga nang gibilanggo man ni mo siya.
Yang anong kamay masagabutang ang imong gisudlan niya, ha? Mataas na atong istorya kung sugindan ko pagkamo sa mga panghitabo ikan sa sinugdanan hantod ng gibilan ko siya. Oh, Usa tabagin ko ninyo aron makita ko ang maong butang. O sa may nga sa giingon mong butang nga gibilangguan mo niya. Usa kagamay gyud kayo nga bildo. oh, uy, Ambot usayngan atong bilduha basta gamay kayo. Soft drinks? Mao ka na siya? O kalambasiyo sa soft drink ba? Gamay bahala. Hoy, Austo. Butilya di angan ana. Pero gamay siya. Gamay kayo nga butilya. Sa panagkuhan na Nakakitaw ko ninyo nga makita ko ang gamay kayo nga butilya nga gibilangguan ko sa akong anak. Maluoy taon mo. Unsa? Naluoy kas tigawa nga higante, anak? Utay, naluoy ko niya. Anak na niyang iyang gipangita, nga gibilanggo niya suot na kuno sa dugayng panahon sa usa ka gamay kay nga butilya. Pero time pa lagod na, time pa. Higanti mo na sila. Kaya ano, masuri na sila sa butilya. Kaya gamay pag yung kuno kayong butilya sa soft drink nga iyang gisudlan sa iyang anak. Gamahanan ba yan na sila, tay? Kasi may gamit siya sa iyang gahom, katong tiguwa nga higanti. Mo nga nasuot sa gamay nga butilya iyang anak. Basti lang ba yan, eh? Pagpatabang ra ba siyang pangita sa maong butilya? Kay din hinakro dapit sa atong bahay mo tugpa ang maong butilya diyang iyan ang gilabay. Dili di siya dautan nga pagkahiganti. Og naluoy kay ko niya. Naluoy ko niya, tay Andoy. may sikreto kang isulti na ko, Daria. oh, unay. Apan gusto ko nga dili mo kini isaba sa uban. Pero sa pagkatinuod lang, ma. Doon na ako'y tao nga gisultihan. Nining maong sikreto. Si Bayre ko'y okay, inahan tamang ka. Kinalang masayod si kay ini. Uy, pasilan, unsa ba ka ng sikreto, ha? Unsa ba may nabuhat ka ba nga dautan nga nahisupak sa balaod, ha, Dario? Nakapatay ka ba og tao? Mama sa doy. Pagkalagpas sa nang istorya ha, oy. O, unsa man di ay? Nakapatay mo ta. Gabiha sa na. Huwag mga ikaw makapatay gayo. Tao naman noon. Ay kay unsa man lagi day ang maong sikreto nga imong giingon, ha? Nay, ang tinuod. Ako ang mitumba sa punuan sa dakong akasya ni Kapitan Bintong. Unsa? Pagtarong god dihang istorya, Dario. Ay, oo lagi, Nay. Abi mo, taod-taod ako nakaangkon sa maong kusog. Kining talagsaon nga kusog, Nay. Pero wala ko ni gamita. Hindi man ko ganahan. Oy, Dario, patilaan. Ug unsa mahinungdan nga nakaangkon ka man, ana, ha? May tao kong nahibaw-an nga kusgan. Pero katuran na as Biblia nga ako nabasahan. Katong kingadlan og Samson. Ato bang Samson nga naibog ni Delilah? Ma, naanggong ko kining maong talagsaon nga kusog. Sukad ko nga gihimong hapak kining gamay nga garapa. Nga akong nakita sa tungod sa bahay nila ni Liti. Huwag nagtuo ko, ma. Nga maukini ang pangita sa higanti. Kining garapa. Nagihimo kong habak sa akong hawak. Dario!
Bitaw kong nahiba. Pasilan Dario anak. Pasin tuon ug mao ka na ang iyang gipangita. Garapa de ang buot niyang ipasabot ng iyang giingon nga gamay kaayong butilya. Unya ma. Unsay hula-hula mo ha? Ako na lang kaning iuli. Kung di na siya magsigi og balik din sa ato, ha? Maanring? Unya na. Patanawas ako anang giingon ni mong maong garapa. Sige na, Dario. Pakita ko. Si Dario nga anak ni Noy Andoy ang nagtumbas na kabihas ka siya. Ay, di mo tuwa na eh. Di na katuwa. Tinuod lagi. Siyempre ha. Nakita dyan ko niyang iyak yung ipatumba. Pero, hangyo lang ko niyo, ha? Ay mong saman, ha? Pero raman ang sirikoy. Sikreto. Bugiro ko taon. No, di ka. Ira, pinamta ka mo, kaya. Sa, dua, tulo, upat, lima, walo, siyam, naku, sino, Baiti na ka mo, ha? Baiti. Sikreto na to, ha? Sikreto na to yung baiti ka mo, ha? Baiti na ka mo, karon niya. Kayo gito ko na. Wa, ang yung ko'y lagi sultihan. Kawas ninyo. Ay, gimo pa rin, ha? Alala! Si Dario! Siyang itumba sa kasya ni Kapitan Dindong. Hala, gamay tuod ni nga garapa. Murag 30 ml raison ane, mo yung gidakon. Murag manig sudlanan sa vitamina para sa gagmay nga bata na katubang drops. Oh, kung nagtuod ko ma. Nga mauni ang gipangita si Ganti. Pero nak, tay sa ragod. Oh, Matod atong tiguwa nga higante. Nga iya ko nung anak ang higante. Ang saba, iya ko nung anak ang iyang gisod. Ni ako nun niya dinhi gibilanggo sod ining garapa. Oh, masod ay dinhi ang higante. Nga bisan gani ang akong tudlo. Oo, maglisod maganing sod bakbak ning maong garapa. ma. Lahi sila na klase sa na lang. Magamahanan sila. Kung gamahanan sila, klaro na lang nga may gahom sa ang iyang anak iyang gibilanggo ining garapa. Waday gamitan niyang iyang gahom aron nga makagawa siya din sa sod ni ining garapa. Nga, ambot na libog sa samot mo anima. Ay, di na ko makatubag na yung pangutana mo eh. Kung mao na ala, sige na. Ablehe dayon ang garapa aron makagawas ng gibilanggo ko no diyang higante. Makuan kining ako naman yung gisuway ng abli usa kay gayon anak ma. Tataon na, dugay-dugay na. Pero gahi man. Mga wala ko pong sa abli. Imposible sa dang istoryaha dong oy. Dako nga punuan sa kasya imong napatumba. Unya ang takob sa garapa, di ka makable. Bebe, ako'y abli anak be. Ayaw ma. Ano ba? Ayaw eh. Ha? Basig kilir na niyang higanti ang gibilanggo sa garapa. Killer. Basig kilir na pamatyong ta. Gambay man bitaw. Oo niya, sa may plano ni mo ha. Nga klaro man yun kaayo nga. Mao ni gipangita atong tiguang nga higante. Nakahukom ko ma. Nga inigbalik atong tiguang higanti. Akong ihatag kiniya. Kining maong garapa. Anak. Mao ba, Manolo? Misaad ang mga taong kalibutanon nga miatubang kadimo. Nga motabang og pangita sa gamay nga botilya nga gibilangguan mo sa atong anak. Oo, Tulia. Kung kisa gani ang makauli na ko sa gamay nga botilya, hatagan ko kinimuganti. Magmatsi ko og daghang kwarta aron akong iganti sa makauli sa botilya. Nagtuo ko, Manolo,
nga dunay nakapunit ni atong maong botilya nga gamay ug iya lang kini nga gitaguan. Ang tao nga nagakita sa maong putang, unya iya kining kitangkil-tangkil kanunay siyang lawas, makaangkon siya og dragsaon nga kusog. Kusog sa usa ka higante ang iyang maangkon tunya. Kun mao, balik dito Manolo. Panid kun kinsay taga kalibutanon nga nakaangkon og talagsaong kusog nga dili mahimong sa sama kanila. Kay siya ang nagkupot karon sa gamay nga botilya nga gibilangguan mo sa atong anak. Ug balik dayon dito Manolo. Gusto, ingon niya na akong buhaton. Sige, aron dayon, mubalik ko sa maong dapit. Apan dili lang ko magpakita nila. Mubalik ko karon dayon punya. Mukuyog na lang ko nimo Manolo. Sige, tana. Kitang duha ang moadto sa maong dapit. Kitang duha Manolo. Siya, si Dario mitumbas sa akong akasya, pinaagi sa iyang kusog. Oy, ingon sa di, kinikatuhuan. Ayo lagi ka panang. Wala sulti ni Ricoy. Nakikita ko si Ricoy diyang gitumbay Dario ang imo kasya. Ayo, di ka sa siya. Kamo ba, kamo? Kung magbugal-bugal gani mong tao, no? Ha? Pilihan niyong tao nga inyong bugal-bugalan, ha? Nalimot mong unsa ko, ha? Kapitan ko. Ganyo kong bugal-bugalan. Pamatyon ka mo. Kita bisan ni. Mau lagi sulti ni Ricoy. Ako bakal mga tanan. Aw si Ricoy ang bakal diri kami. Kami bisan yun. Sige, pagitaas, Ricoy. Huwag dada din sa tubangan. Pagdali. Lagi, tara. Bitaw to si Ricoy. Sabi ko ano. Ako mahinuhi lang bugal-bugalan. Maglisod magaling tumbang tao puno as iba. Akasira ka. Ang higanti. Ang higanti mo nagtumba sa kong akasya. Busa kinahanglan nga mulaya sa liti din sa among dapit. Aron di na mo balik din ang maong higanti nga naibog kaniya. Ato to sekreto. Pero yung kapitaw-taw. Kaya mo yung gidadin. Ang sabang-taon mo may klaro eh. Sandali mo sa ito. Dito ka na. May lisudan. Main kita ka buhok. Mas ito na. Ay, pastilan. Oh! Stoy. Ikaw hihiro ba? Sa malikoy. Tinood ba lang isultin ako? Nga si Dario ang mitumba sa dako na kong puno sa kasya. Ikoy, hiko na ba? Wala ko panahon paglibunan ni Kap. Wala ko. Saan pa ko masulti Kap? Mangyo ko ka pa. O siya ka na, ha? Ayaw panabiling isulti na ko ni mo. Ato na siya ka pa. Yes, takaraan ng istorya, ha? Sulti ni Koy! Tinood ba nga si Dario ang mitumba sa kong puno sa kasya, ha? Luog kong taman kong kanahanak ka. Ayaw Kap. Pagkayong sulti! Si Dario ba? Tubag! Oo, Kapitan. Si Dario ang mitumba sa dakong punuan sa kasya.
Pastilan, imuto niya, uy. Imo mang gilabdikan ng ilang barangay hall. Nagtuunon sila, gadunay linong. Maayo gani kay Labtikrat. Wa nako patiri. Pangitaa dayon ka ng Dario. Kaya toan niya ang gamay nga butilya nga gibilangguan mo sa atong anak. Pangitaa dayon Manolo. Pastilan, imuto niya, uy. Imo mang gilabdikan ng ilang barangay hall. Nagtuunon sila, gadunay linong. Maayo gani kay Labtikrat. Wa nako patiri. Pangitaa dayon ka ng Dario. Kaya toan niya ang gamay nga butilya nga gibilangguan mo sa atong anak. Pangitaa dayon Manolo. Oo, ako nalay mangita niya. Ikaw, balik na lang sa tong dapit. Kuyawan ko nimo kung magkuyog ta. Ug matubang ka sa maong taong kalibutanon. Basig imo siyang mapatay. Hindi, kayong uhoy. Dali, kayong masuko. Gusto ka. Busa sige. Adto na lang ko. O kinahanglan nga madamo ang atong anak. Karon yung adlaw, Manolo. Kinahanglan gayon. Unsa? Nagkagubot ang mga tao dito sa barangay hall. Kaya doon ako na kusuking linog. Oo, mao na sultis mga tao dito sa gawas nak, pero kitawa man ta makapatsyak nga dunay linog, no? Ay, una-una tayo na lang, doon ay linog. Naambot lang, pero matod pa nila. Halos matikay ang mangkunong mga tao dito. Lakip na gani kunong kapitan. Ug ang bungbong sa barangay hall nangaliki ko do. Uy, mo ba? Kung mao, doon naglilinog ma. Apo dito tingnan sa ilang dapit ang naigos linog. Uy, pwede pagod na. Ayaw! May naglaw! Kamiyo! Kamiyo! Isang rondaryo. Mga tanod! Na mga tanod ko sila o niya sila. Oh, niya ako! Niya ako, sa may ato ninyo, ha? May ames! Ay! Ipatawag ka sa kapitan! Hala, Oh, hala, Ha? Dario. ako? Di pa tawag sa kapitan? Unsa? Alam mo na! Lagi mga tao nga! Ito barangay hall. Bisulti nga ikaw ko nang mitumbas na kung sa kasya. Magkuyag lang na ba? Ha? Kukuha ka lang, kining kuhan ka lang. Yan! Mukuyog lang ko ninyo. Oo! Tumas, kapitan! Giaak na. Klaro kayo. Asa bagang kuwan ya? Kuyag lang naman na Simpay niyo! na ang nabi. Tumas, kapitan! Tumbas sa kasya. Unsa? Ayo, lagi ko, no? Tuas barangay Holos Dario nga imong uyab. Kaya gipatawag ko no sa kapitan.
Kaya ko nga gitumbok nga maogi mitumbas punuan sa kung kasiya ni Kapitan Bintong. Si Dario? Apa nga nakasulti man ang kapitan tay? Binibi mo ato ko sa barangay hall tay, bi. Tara. Magkuyog ta. Basin ato pa maabtan dito sa Dario. Danalit eh. Ursa? Ikaw ginamitumba sa akasya, Dario? O, Kap. O, pasaylo at taong ko. Ayaw lang taong kong ipapliso. Tapa. Ang tinuod do, Dario. Bisan gipatawag ko pa ikaw, apan maugin niya sa kong hunahuna, gandi yun ikaw, oy. Kada ko atong punuas kahoy. Oh, sa pagkatinuod lang. Ang higante nga naibog ni Liti yun, ang kituhuan ko, nga may mitumba sa kasya. Ha? Wala no. Ikaw ang mitumba sa akasya, Dong Dario? Tamsa. Iyo sa di ko magkatuod na. Bueno, araw mo tuo mo. Sarong ka na yun. Tumbahon ko ng barangay hall. Ayaw to, sama. Hindi ka magaling. Ayaw taon do, Dario. Oh, anong likid aning bungbong ini tunggu sa linog. Oh, imo usban pa mo, ayaw taon. Bueno, dili lang ako yung tumbahon. Kinalikon kayong bongbong nga siminto. Kini, sukmagol ko ni. Ha? Palapso na ako sa bongbong ng barangay hall. Ang akong kumo. Abe, ha? Bongbong naman eh. Palapso. Kini. Allah. Sige ko makatuin eh. Uy. Milapos ang imong kumo sa likon kayong bungbong sa barangay hall nga siminto. Kapag ka sa simento nga bungbong, pero may lapos lagi mo kumo, Dong Dario. Kanindot mo itong Dario. Talagsaon kayong naukta ni mong kusog, Dong. Gamitan na, Dong, aron madato ka. Bitaw, Dario. Magamit mo ang mga kusog, aron madato ka. Panulis, Dario. Bayri ko eh. Oh, Niya ka. madato ka. Dito pa. Ni ara ang tabian mong amigo ay Dario. Alsaha na anak, alsaha si Rekoy. O ilabay na dito sa layo aron mamatay. Ilang buyog ng tabian dako. Tabian kang dako. Rikoy. Ginadi ka. Ngayong isaba. Nga kami tumba sa kasya. Makalagot ka. Hala. Imo man ang ilang buyog, oy. Ihatag tikas bongbong. Ibutang si Rekoy na. Sige na, ibutang. Dario. Dario, ikaw mo ng gilis sa Rikoy. Putang ba? Sige na, Dong Dario. Pasaylo naman na ka, Dong. Pasaylo na kasi mong gibuhat. Sige na. Ibutang si Rikoy. Pasaylo na. Hey, sakang kabuhi ko. Kay ang kariko. Agoy, akong kinakabuhi isa ka. Agoy. Sakit sa kong sampot ka na muna na sa Miuyong ko sa barangay hall. Linog ka sad. Hala. Ano magkali? Mura man og kanang. Ito man hangin. Ano man ninyo sa soba sa bintana? Hala. Naglutaw sa hangin. Agoy, mga bahay, ug mga tao sa ubos ka nang ato nakita ka na sa ubos. Sa tanawa, niya na sa ibabaw. Nga naman yun. Ang barangay hall. Naalsa. Paingon sa taas kayo. Kalay na niyo eh. Tungod kay diya sa akong kamot, ang barangay hall. Akong gipungit o asa sa babaw. Oy, ganti. Maluoy ka. Maluoy ka. Tulog yung sa tapadong ibabaw. Uy, nako. Uy, ayaw ito di ba't yung ganti maluoy ka. Ibutang
Ibutang ko kini. Apan ayaw pagdagan ha, Dario. Kay ikaw ang akong gipangita. Ikaw, Dario. Upat lang niya nga nahibilan si mga tubangan. Ako, si Mama Andring, si Noy Andre, si Liti. Kaya ang tayo, wala na. Ang tao, hasta kapitan, nanagan. Unsa imo tayo na ko, ha, higante? Bitaw, unsa may tuyo mo sa akong anak, ha, higante? Sulti na higanti, aron makabiya ka na kay mga hadlok kibinimo ay. Bitaw. Sige na, te. Sulti na, te. Sige na, te. Ihatag na ko, Dario, ang gamay nga botelya nga gitangkil mo sa imong lawas. Kay mao ka na ang akong gipangita. Kay mao ka na ang gisigihan kong balik-balik dinhi sa iyong dapit. Kay naadiha sa sud ang akong anak nga akong gipinanggo. Arunay, Dario. Ihatag na ko, Dario. Kini? Kini bang garapa, ha? Ang imong gipangita, higante? Oo. Mao ka na. Garapa niya ang niya na. Garapa. Ampi ka ng garapa, Dario. Oh, niya, dawat na. Salamat in taon ni Bathala. Kay nabalik na gyud kini nako. Salamat in taon kayo. Dario, ipalihog kong abdi sa garapa, dumbi. Ambi. Hala, humok na making liso ng takob mo. Sa una, di ko makaliso ining takob. Ablihan ko ni. Naabli ang takob sa garapa. Usam na mi kuha, oy. Gawa sa garapa. Ang aso, nahimong higante. Siguro. Higante ang sud sa garapa. Babae, gigante. Ana, pagkagwapa niya. Salamat, Papa Manolo. Kay imo na kong gihatagan og kagawasan. Pasayluasan ko akong anak sa akong pagbilanggo ni musud sa garapa. Ug si Dario, kanang tawhana, pasalamati sab siya. Kay wa niya gilubong sa yuta ang garapa. Kay kung nalumong pa, hindi ka na yun magagawas pa. Pasalamati siya, anak. Salamat kanimo, Dario. Agoy imo kong gipunitong gibutan mo siyang pad. Salamat kaayo nimo. Nasun ko sa ilong sa higante. Uy. Ginoo ko si Dario napasok sa sod sa ilong sa higante. Ana. Dario! Uy, hala. Dawa si Dario. Ipagawa si Dario, anak. Pasig mamatay siya simbako. Isikma si Dario. Isikma dayon, anak. Oo. Ako siyang isikma sa kumpad. Niya. Sakit ako. Sampot ay nga nabunal sa imong pad. Ibutang na yung taong ko. May kikinasikma ko na. Oo. Ibutan ko na ikaw. Oh, salamat, Dario. Salamat gawa mo ilabay sa layo ang garapa. Salamat kaayo. Adto na kami. O kisaan ko. Dili na ko magpakita pa ninyo. Kay nabalik na ang akong anak. Ang anak ko nga higanti nga nabilanggo sud sa garapa. Usbon ko, daghang salamat kanimo, Dario. That portion was brought to you by Pampers. Buong gabi walang palit, posible. Sabaw pa more kung ang tinola dunay nor. Sa 5 pesos, nimo ang sabaw more. Lami ang manok nga di, pagbukal pa more. Nga sa kada pizza nor sa 5 pesos, nimo ang sabaw more. Lami nga tinola supad nor. Chicken cube 5 pesos, SRP lang.
Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Mamis, mauna tingali ning digid natong gusto madungog karon. Mama, mao nga naminaw ko sa experts pag-ingon nilang Ang milk di lang angay masustansya, kinahanglang tama for 3-year-olds. Nido 3 Plus, di lang todo sa brain o gross nutrients, mas mitodo pa ang protection versus previous formulation, tabang sa respiratory defense. ugsod sa budget ha. Sulit, paminaw lang sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Pride Detergent, celebrating over 40 years of cleaning excellence. Karir. Ganyan ako maglaba. Kinakarir ko talaga. Gamit ay bareta. Mano-manong tinatanggal, dumit man siya sa damit, sa kwelyo, at sa mga singit-singit. Kaya, Mrs., all you need is pride. Pride Bareta, katulong mo sa pagkarir ng labada. Di madaling matunaw, kaya mas maraming nalalabahan. Banayos pa sa kamay, kaya di nakaka-dry. Kaya, Mrs., all you need is pride. Pride Bareta, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maayo pero di mahalon. May na lang na ay Surf with Active Clean. Ayaw pag mo nagmalon, Surf. Bata kay mas kayahon, di kinahanglang mahalon, Surf. Surf kay 550 SRP ra. Ayaw pag mo nagmalon, Surf. Limpyo o humot pa, di kinahanglang mahalon, Surf. Tangtang ang baho sa labada. Surf na ay Active Clean. Maayo pod, murag mahalon base sa lab test kontra sa brand X sa polyester. Pero 550 SRP ra gyapon. Hindi natapos ang kumasoy ninyo ning simraon na nga naguluhan. Higanti na bilang gusod sa garapa nga sinuwat ni Kuya Jay Padayat subos direksyon ni Ate Martes Parbalbon. Ang atong spinner Kuya Joel Vincing, atong soundman Mr. Ricky Bangis Recording on Joy Editor Kuya Randy Taya, atong